karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Ayaw ka ba, Dardo? Ayaw ka bala ka? Di na to iapura ang kasal. Ikaw rin ingon nga may laing plano ang ina mo. Oh. Focus lang kita karon sa imong recovery. Di una ta maghiskot sa kasal. Okay? Pahuyan na. Di una ta maghiskot na. Okay. Hmm? Wa ko makakita nga nikaon ka. Oh, ay kabala ka. Wabot na to karon ang rasyon. Mauro to akong kanon. Di pa makapwede. Okay. Kung gusto ko matug, ito lang. Anay na ko. Ang imong trabaho. On leave ko. Okay. Katawag na. Nakatawag na siya. Ay, ganito. Huwag yung makapalive na ko sa trabaho. Kawas ni Lola. Pero karon, duha na sila. Huwag yung kumagtuo nga kawas ni Lola. May laing pa dahing babae nga akong hatakan sa kong pagtagad. Diyo, blessing din kanilo ni Lord para na ako. Sa panahon nga huwa na kumakunauna, bahay na ng gugma-gugma. Niabot ka. Hinatagit ka sa langit na ko. Huwag kay hinatag ka man. Ampingan na ka. Ampingan ka, Diyo. Okay. Thanks for your time, Mon. Bye. Bullshit. Huwag siya mamatay sa operating table. Huh. Pero okay lang. Ang importante nga wa pa sila makasal ni Mateo. Ug mao na ang biggest opportunity nako. Okay. Ako rin padayon ng ako ng nasugdan. I will continue to impress Mateo with my achievements in the company. Until such time nga mo rely na siya nako. O mapadapli na sa iyang huna-huna si Joe. Sorry gid kay nga karon ako makabisita nimo, Jo. Pero diri ko pag-opera gid nimo, ha. Kuyog mi ni Mateo nga nagpaabot sa oras. Kuyog pa Miss Chapel nagampo. Mao ba? Salamat. Nere ka pero wag kita. Sorry. Happy magkaon ako, di pa siya pwede mukaon. Gahapon, di pa pwede bro. Pero karon pwede na. Okay. Magpa-deliver ko. Ayaw na, uy. Namay daghang pagkaon. Lagi, bitaw. Kadaghan na ng pagkaon. Og tay paragot. Hey. Ano mo na bro? May gwapo lagi kag balik ron. Ha? Asa ko na pagkasulti ha? Nakabaw ka, Jo? Katong naa ka sa operating room, kini si bro na ko. Oo. Kaano Abi, great. di mo sulti at di ka. Kaano? Wa magdag pagkaon. Uy. Ikaw ako pa kanon. Ano pa? Uy. Kaon bro. Ano pa? Ay, manaaw. Kaon pa. Mateo, Sabihan kay sakto ka na, uy. Apa? Ama naman. Mati, unsa ba? Ah, Sa magkagyon sa man ni Musmon. sorry, mahal. Uy, Bukawas ako, ha. Sipat ako, ha.
Napraning naman tingali itong tawha na to. Mati, unsa ba? Oh, sorry, mahal. Ew! Yeah, yaks! Namarog ang akong balihibo, yeah! Hey, nganong nakabugtog mga? Ikaw ba? Guwapo? Oh. Di na mao. Sula ba yaw eh. Oh, namuha ka. Ano sa magid, ha? Dili unta ka mo istorya gingon adto. Wow, uy. Oh, ano sa may ako isulti? Anong nauwa ka? Kadto ko di mong gisulti. Ha? Ano sa man? Ah, katong gitawag ti kag mahal? Wow kaayo. Nganong uwaw man? Tinuod man to? Oh. Di ka mo to? Jo. Ayaw lang panghikap o kamot. Ang sa tikas to ni mga ikapon. Wow, uy. Ang bitaw, uy. Sungog ka ni ka. Sorry na, ha? Kalakot pa ininiya, uy. Oh, nagbagulbo lagi ka. Wa manggod. Jo. Nanandi ko pangutana. Unsa man na? Nganong gikaveran mo ko nimo adtong paglinog? Oh. Nganong gisugal man nimo ang imong kaugalingon para nako? Oh. Ingon anak de ko ka importante para nimo. Mahal pa sa ko nimo, ha? Jo. Oh. Oh. Ay, ako sa ning tubagon ha. Okay. Excuse me. Kinuo ko. Anong sama to siya? Mura mag nakainom. Mura man og nalipong sa anestesya. Namarog ba akong balhipo? Naginit po akong dunggan. May abing iambak sa bintana ini para lang makasibat. Siya rin kaingon nga dili una magkiskot sa kasala. Pero, unsam sa tuwing ang mga gipanglitok ko. 3 days from now, pwede na ma-discharge si Jo. So, mamaulit ta sa Cebu? Ikaw ra. What? Wa pa mahuman ang renovation sa bahay. Di sa ako siya pwedeng iadto sa probinsya kay si Bako may mga komplikasyon ang iyong operation. Malangan ang pagdani sa ospital. So, musti lang una mo din sa Manila? Oh, Asa man musti? sa akon daw. Kanang imong gipuy-an karon. Ako man na. Mo lagi. Ako bitaw. Hindi kigalis na. Wa man ko mangangkon. Pero ba, ang Pero ako, unsa man, ha? kanang, usa na may kwarto ana. Oh, and then, Magtipon mo sa kwarto. so what? Bangag sa ilong. Ha? Unsa man? Masugot si Joe. Ako siya pasabtan. Nganon dili pa man ta mamalik sa Cebu. Makagawas naman ka ako ugma. Oo. Pero padayon pa mag-check up. Hasol mo sa kayo kung magsige na tag larga-larga kada check up. Dili day pwede nga adto na lang sa Cebu ang akong check-up. Ang doktor mo imong palarga-largahon? Dili. Ang ako ipasabot. No. Dili pwede nga laing doktor na sadang mandol mo. Oo niya. Asa man ta puyo? Anhi ta puyo? Pero Di ka ganahan din eh. Sige, mangita ako lain. pero imo man ka ni. Og dinhi ni po yung Simon. Samtang dito ka sa ospital. Dini siya nag-work from home. Okay. Diha lang niya ako sa sofa matawag kay usa ra man di ang kwarto. Di ka ganahan magtipon tag kwarta. Di man pwede. Di man. Kung nahinayon pa nga itong kasal, magtipon magita kwarto. O lagi pero wa man mahinayon. Okay. Sige. Ano na lang. Mora na atong kwarto. Pero, inig tingkatog. Ikaw ra diha. Ako ra din sa sala. Ikaw ra mo ko sa sofa. Ayaw uy. So, tipon takig da. Okay?
Dili na mo akong buti pasabot. Unsa man yung pasabot mo? Di mo ka pwede sa sofa kay unsaon na lang nang imong operasyon. Oo, pero... Kasabot ko nga di ka komportable makikitupan ako sa bed. Sa sofa ra lagi ko. Ay ka problema na ako. Lingkod na be. Ako pa ang ipahimutang sa kwarto ng atong mga gamit. Kanahan manis Mateo, oy. Ingod siya kay manawag siya. Unsa na manong oras ako pa magyapon? Be gani, be. Ako na lay manawag. Oh. Nanawag na. Hadlok man lay kag tawgan. Hello! Lola, Kadugay ba nimong nanawag? ako nang ipatumar sa iyang tambal si Joe, Lola. Aw. Dayon gitawag di ka. Aw, ka very good. Bagod di ay sa akong apo. Siyempre, Lola. Oh. Hello? Uy, nagduka naman ka. Duka na bitaw, Lola. Una nang natuog si Joe. Kapag itinuod karong adlaw. Ay, nahala, uy. Mag-istorya na lang unya tagtiwas ugma. Pahuway na lang sad. Ay, salamat sa budas, Lola. Makatuog na kit ko. Oh. Ay, manalim ta tingali ko nung kunay. Usa man? Mateo, di ako karon sa Manila. Jessa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!